Nagsuon ko ni Kristo, kay nag-ingon man ang balaang kasulatan sa 1:8:32, Veritas liberabit vos, you shall know the truth, and the truth will set you free. So kinahanglan makabalo kita sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mohatod nato ngadto sa kagawasan. Mo na mga igsuon ni kagabinon atong ipatigaya igsuon, no atong ipatinaw ang kamatuoran ni kagabinon. Uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Nga di igsuon matagan kita giya ng mga Katoliko ug mutubo kita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug matod pa sa ingon sa ikadong Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 nga kinahanglan mutubo kamo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo lang ang krusada sa pagtuong Katoliko usa kini ka giya kanato mga igsuon nga din sa atong pagtuo makabalo kita no sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko. Mo na mga igala mga sukintig paminaw no at mohatag muhalad kita og pasyon ng pag-ampo sa tong langit nun nga amahan. Kitang tanan sa ngalan sa amahan sa anak sa Espiritu Santo. Amin. Langit nun among amahan. Nining kagabinon Ginoo amo kang gipasalamatan. Among gihimaya ang imong buhing ngalan Ginoo. Dunggan ug halaran ning among kinabuhi. Ginoo nasayod kami o Dios nga wala gud kami mabuhat Ginoo kung wala ikaw. Lord, salamat Ginoo sa kapiskay sa kinabuhi, sa kaalam, sa kahibalo Ginoo. Sa pagproteksyon ka namo diin pa man sa hulga sa kinabuhi Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw kanunay Ginoo nakig-uban ka namo matag karog unya Ginoo. Lord, ikaw magasilyo sa imong pulong Ginoo. Nga dili ka nimo lapo sa pikas na lunggan. Lord, dili ka nimo mahimong usik o dili ka nimo mahimong kawang Ginoo. Ihatag namo kanimo ang tanan ug isalig namo kanimo diha sa imong grasyag trono. Diya lamang simbugtong anak ng si Jesus, hari hangtod sa kahangturan. Ang Katoliko mga igsoon, no? Ako sa bitimbay ang mga igsoon ko ni Kristo noong atong tag-iya, no? Sa 98.1 Pinoy FM, no? Atong Alejandro Asis, mayo pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan, no? Diyan pa man kang by dyan, no? Diya sa Dumaguete, diya sa Dawin, no? Dawin Negros Oriental, may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan. Din pa man kang Jaika Marie Quirido, atong timanan mga higala. No? Ako sa bitimbaya, sa atong live stream sa Facebook, si Ada Long. Sa atong timanan mga higala nga ang simbahang Katoliko, dili lamang kita Bible alone, no? Dili kita parehas sa mga Protestante, no? Sa mga non-Catholics, na ang ilang baruganan, no? Sa ilang simbahan, kita faith alone, grace alone, or scriptures alone, no? Mo nagsuon kita dili kita Bible alone mga higala, no? Tungod kay ang simbahang Katoliko, no, atong gituuhan nga ang Biblia usapod ni sa ikatulo nga haligi sa simbahang Katoliko. Pero dili lang Bible alone. Kung mitag Bible alone, Bible lamang ang gamiton. So buot pasabot igsuon ko ni Kristo ang simbahang Katoliko dunay tulo ka haligi. O kanang haligi ang mga igsuon, mao kana ang tradisyon, mausab kana ang magisterium, ug mao kanang Bible. So mga igsuon kung ato kan hisgutan ang tradisyon, no, matod pa nila sa mga di Katoliko, dili ko mabasa ang tradisyon sumala sa Biblia. So atong tibanan mga igsuon kining pulong tradisyon litra po litra kining mabasa diha sa balaang kasulatan. Asa ka na mabasa mga igala? Naa ka na sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. No? Kung itong lantaon bisan diha sa Gideon version Bible mabasa na litra po litra. Nga nag-ingon 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 nag-ingon, therefore brethren, stand fast and hold the tradition which ye have been taught, whether by words our epistle. So mga igsoon ko na ni Kristo, klaro nga diin dunay mabasa nga tradisyon litra po litra sa balaang kasulatan. Ang tradisyon mga igala, no? Mao kini ang giingon diya sa balaang kasulatan. Nga diin gigamit, no? Kada bang ilang nasangyaw, ilang nakita samtang naa pa sa Jesus nga nag-uban ngadto kanila. O kanang tradisyon mga higala, no? Mao kanang gipasa-pasa diha sa atong mga ancestor mga higala, mga sukintig paminaw sa kahanginan. Kung atong lang taon mga higala, mga sukintig paminaw, no? Ang pulong tradisyon naapod ka na sa Nehemiah 8:8, no? Nagamit silang kahulugan sa binaba aron kamo makasabot. Kaya gitawag oral tradition. So muna mga higala,
nga diin ang pulong sa Dios gihatag niya diya sa baba sa mga alagad. Na kana igsuon mabasa sa Isaiah, no? Kapitulo 59, versikulo 16. Atong basahon mga igsuon ko na ni Kristo. Mingon sa versikulo 16 mga higala o sa 21, sa akong bahin mao kini ang akong kasabutan nga gihimo. So mao kana igsuon ung oral tradition. Ug naapod kana sa 51 versikulo 16 atong basahon, no? Mingon sa versikulo 16, gibutang ko ang akong mga pulong diha sa inyong baba o gitaguan ko kamo diha sa landong sa akong kamot. Gihikyad ko ang kalangitan o gipahimutan ko ang sukuranan sa kalibutan. So mo na mga higala, mga sukuntig paminaw sa kahanginan, nga gibutang diay mga higala ang pulong sa Dios diha sa mga baba sa alagad niya. Mo na gitawag oral tradition. Nga di lang gigamit igsuon nga pagsangyaw, no? Oral tradition ang ilang gigamit sa pagsangyaw nga binaba lamang nung matong gibuhat sa mga apostoles. Nga nagsangyaw sila, wala sila nag-Bible study, nagdadalas nag-Biblia kaniadto. Kundi ang ilang gigamit unsa ang ilang nakita, ilang nasaksihan o gitudlo ni Jesus ngadto kanila. Og mao nga gikuhaan siya base, no? Gikuhaan siya base mga higala, mga sukintig paminaw sa kahanginan, no? For example, God di sa motuog tradisyon, no? Pero motuo sila nga diin motuo sila mga higala nga diin si Maria at ning mga dili katoliko dili kini makalimod diya tungod kay si Santa Maria na, no? Kung atong lang taon mga higala, mga sukintig paminaw sa kahanginan, no, ang inahan o amahan ni Santa Maria matud pa sa tradisyon kung atong basahon, no, maugayot maugayot mga higala si Santa Ana o si Santa Joaquin, no? Kung itong welcome sa bang atong kauban no, kanunay sa atong programa sa kahanginan, no, si brother John Michael Arnigo, no, atong kining regular igsuon niya kauban sa krusada sa pagtuong Katoliko. Brother John, basin duna kay timbaya sa atong magkahigalaan, no? Mayang gabi na pod, usa na pod ka oras sa ato ang no. Unsa ganito Brother Rosby, asa na ganito na topic? Direta sa at tradition ug magisterium. Okay, the pillars of the Catholic Yes, Church. ang Mga haligi. haligi, aside sa Bible, na kinit ang Catholic Church na kinit 3 pillars. Yes, Ang mga tulo haligi. ka. Ang labay panahon, for example, sa masong giingon nga sa Biblia dili mabasa nga si Santa Maria doon na siya inahan, no? Dili mabasa nga ang iyang inahan ug amahan sumala sa Biblia. Pero buot magsabto dili natuloy dawaton. Ang tubag dawaton nato kay lisod pod asa man migawas si Santa Maria sa liking kawayan. Kay kung Brother Rosby, ako ikadugang po. Kay kung tanan mga kaagi ni Maria, tanan mga iyahang mga past nga ikaagihan sa kinabuhi ko ibutang sa Bible, di na gyud Dili maigo ato. hastang bagaan. Ato ko nung basahon sa Juan 21:25, no? Dilit jud tanan nakabutang mga higala. Juan 21:25. Baintiuno, 25, sumala sa Juan. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus, ug kun gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo sa kasudlan sa mga sinulat. So klaro nga daghan gyud, no? Dili gyud igo. As bisan gani ang tibuok kalibutan dili pa igo. Amen. Tungod kay daghan pang gisulti mga kaagi sa tong Ginoong Jesucristo, especially ni Santa Maria. Kay kung Brother Rosby, kung tanan tao nga gihisgutan diri sa Biblia, kung ilang mga kaagi isulod nining Bible, basta yung baga. Kulang gyud pag yung mga kaayo. igsuon So sa ang Kristo. gibutang din ni kaning mga labi pag yung importante nga mga kaagi. Yes. Labi pag yung kanang na may gibutang din ng mga kaagi pod, pero dili tanan. Yes. So mga igsuon nga klaro nga sa Biblia dili mabasa ang inahan ug amahan ni Santa Maria. Pero sa tradisyon, letra po letra kana nga atong Amen. mabasa si Santa
si Santa Ana o si Santo Joaquin mga igsoon. No, si Saint Joaquin o si Saint Anne, mao ka na mga gala mga sukintig paminaw sa kahanginan. Nga diin tuuhan na to. Amen. Kay sa paagi nga dunay amahan ug inahan si Santa Maria. Mao na mga igsoon nga diin ang tradisyon mga igsoon ni Kristo sa Biblia nagpakita ka na siya nga dunay tradisyon sumala sa Biblia. Unsa man ang tradisyon igsoon haligi na siya nga gikwaan og basis sa nang labayng panahon. Sa wa pay Biblia na may tradisyon mga gala, no? Mo na mga igsoon ni Kristo, especially katong oral tradition nga ilang nakita ngadto kang Hesus, ilang nasayran ngadto kang Hesus, ug ang gitudlo ni Hesus ngadto kanila ug mausab to ang gisangyaw nila ngadto sa mga katawan. Amen. So kung mo na igsoon ato sa gitimbaya, no? Si Brother Jason Gomez, no, ang atong igsoon sa Oasis of Love, no, ang Kuya J Pastel, no, ato sang i-greet Brother John, no. Okay, akong dugang timbaya ko mga kaubanan sa Kuya Jay's Pastil, no? Available to me tomorrow. Yes. From 8:30, no? Depende sa orders. So, amo na siyang i-cater tomorrow. Okay, padayon ta sa atong... So ato sa timbaya, no, atong mga kaigsuunan, no, diya sa Zamboanga City, no, akong uyuan si Victor Suri, may pagpaminaw din pa man kang Brother Jane Cloud, Giolina, Katayas diya sa Talisay, may pagpaminaw, no. So managsuon nga klaro nga atong ipasabot din kagabinon nga ang pulong tradisyon litra po litra kana sa balaang kasulatan. Matod pa sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. So mula mga igsuon ko ni Kristo nga atong timan-an kanunay nga ang simbahang Katoliko di lang ta Bible alone. No mo natong atong hisgutan karon nga ang kining tradisyon ug magisterium. Amen. Ikaw mga igsuon ko ni Kristo kay humanam ta sa tradisyon nga atong gipasabot nga na kini sa Biblia o gipasabot ka na sumala sa Biblia. Amen. No? Mo na igsuon ato pong hisgutan katong magisterium. Unsa man ang magisterium mga higala mga sukintig paminaw sa kahanginan, no? Ang pulong magisterium mga igsuon ko ni Kristo gikan kana sa Latin, no? Nga buot pasuot magistra. No, atong basahon ko nung sa meaning sa magistra. No, kanang matod pa sa buot pasabot sa pulong magistra o magisterium. Student-teacher relationship. Ang kalambigitan sa Sa magtutudlo, ang kalambigitan sa magtutudlo og tinun-an. no? So mula kung atong lantawon sa estudyante o sa magtutudlo. Amen. So mula mga igsuon ko ni Kristo ang kalambigitan sa magtutudlo o sa tinun-an, kinahanglan kining tinun-an maminaw sa iyang magtutudlo. Bali sa authority yes, sa authority. O diin pa man ang magtutudlo, kinahanglan motudlo siyang tinun-an. Amen. So mo nang magisterium, no? Nga teaching authority in authority of the church, no, nga kinahanglan sundon. Yung mga igsuon mausab na ang power, no, kaning gitawag nato mga igsuon og authority ni Kristo nga iyang gihatag diya sa iyang simbahan. No, kung misko tag power mga igsuon og authority, kung misko tag authority, unsa may meaning sa authority? Matod pa sa dictionary, A moral power to allow or not to allow, to prohibit or to permit. so klaro mga igsuon, a moral power to allow or not to allow, to prohibit or to permit, no, ang pagbuot o pagdaot o pagdili, no, Amen. mao ka na mga igsuon ko ni Kristo ang buot pasabot niya nang gitawag authority. So mo na authority o sa Bisaya pa autoridad, no. Naka-autoridad sa Yes. pagbadlong, naka-autoridad sa pagmando, Yes. naka-autoridad sa pagbuhat ni mga butang, ug naka-autoridad sa tanan. So mo na igsuon ko ni Kristo nga kining pulong magisterium no gikan sa pulong magistra matod pa sa Latin, no, o kining authority mga igsuon nga atong paghisgutan karon mao kini ang gibilin ni Kristo diya sa iyang simbahan. Unang authority kanang gihatag niya nga impose authority nga kanang mo kalitrag hatag og balaod. For example, nga sa impose authority kanang gitawag og parental authority or parental care, no, kanang otoridad sa ginikanan ngadto sa anak. Ato ko nang pagabasahon diya sa Episo kapitulo 6 bersikulo 14, no. Mo na migsul ako sa bitimbaya si Sister Charity, no, Sabatin, no, may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan, nagapaminaw dahil sa itong paboritong stasyon sa 98.1 Pinoy FM, no, diya sa town site, may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan, no. Atong basahon sa Episo kapitulo 6 bersikulo 4 nga dunay authority nga gibilin usab ang Dios ngadto sa mga anak, no, otoridad sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, no. Unsa man ni
ang pagdisiplina kanang gitawag parental care nga tumasahon sa episo 6 1 hangtod sa 4. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang inyong amahan o ginahan, ug kini ang saad. Aron ka mabulahan, ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pagsuka ang inyong mga anak, hinunua, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So maayong pagtulunan Kristohano pagdisiplina pag-amo ngadto kanila. So otoridad na sa ginikanan no, naturalmente na nga buhaton ngadto sa ginikanan ngadto sa anak. No, tungod kay ang Dios naghatag authority sa ginikanan sa pagbadlong pagsaway sila mga anak nya motubo nga sumusunod diya kang Kristo og mausab na ang gibilin niya sa iyang simbahan mga gala mga sukintig paminaw sa kahanginan no diya sa Episo kapitulo 6 1-4 og nausab na ang parental authority and parental care diya sa Panultihon kapitulo 13 versikulo 1. Pabor kog basa sa balaang kasulatan. Ang maalamong anak mamati kung badlungon sa iyang amahan, apan ang gahig ulo dili gayud mo angkon sa iyang sayop. So mo igsuon niya dunay pagbadlong di ay no diya sa iyang amahan ug inahan diya sa ginikanan ngadto sa anak. So buot pasabot nga once nga dula tay ginikanan so ato na silang isipon nga sila usab no ato usab nga isipon mga igsuon nga dula sila authority sa pagbadlong kanato tungod kay sila usab ato mga ginikanan no sama usab na igsuon ko ni Kristo nga atong gisunod ang Dios kung musunod ta ug mutahod ta sa atong mga ginikanan. Ako sabi timbaya no atong mga igsuon nga sekretary diya sa Mother of Mercy Parish no si Sister Johnson del Socorro no may pagpaminaw diya no Sister Langging sa atong programa sa kahanginan no. So may igsuon ko ni Kristo nga atong timan-an nga dunay authority nga gihatag ang Dios diha sa iyang simbahan especially sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Ikaduha nga impose authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan kanang gitawag authority of husband and wife. Ang otoridad sa amaha sa bana og asawa og sa asawa og sa bana. Kay dili man tanan brother John nga ang bana ra ang dunay authority niya ang asawa wala. No kinahanglan silang duha ang dunay authority sa matag usa no. Usa pa sa kada naman sila authority kinahanglan pod magkasinabot ang Yes, duha. magkasinabot ang duha. Dili man patigbabo ang pride sa Yes. mga duha. So lagi na brother John nga otoridad no. Amen. Nga dili but pasabot nga ang bana ray masunod ang asawa ray masunod. Kinahanglan silang duha. Mutual silang So mutual silang duha no. So ato ka nang mabasa sa Episo kapitulo 5 21 hangtod sa 23 ug 25. Pabor ko Ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. so klaro mga igsuon nga gipaklaro sa tong Ginoo nga dula ni kini authority no. Nga ikaw bana higugma ang imong asawa no. Unya ikaw asawa sunda ang imong bana. So dula kini igsuon ko nga pagpasabot kanato kay gibilin kining authority ni Kristo nga atong sundon. Isip nga si Kristo ang ulo sa iglesia ug ang iglesia nga mao ang lawas. No, mo na igsuon ko ni Kristo kay kita sakop naman ta sa iglesia. Amen. So buot pasabot mga higala mga sukintig paminaw sakop ta sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo nga usab sa tong kinabuhi diya sa pagpabuyo sa panimalay. So buot pasabot dunay pagsinabtanay. Amen. Nga dunay paghigugmaay, dunay pagtinahuray. Amen. No, dunay paghinatagay mga igsuon ko ni Kristo. Dunay pagsinabtanan. Yes, mo na mga higala mga sukintig. Ako sabi timbaya si Brother John Carlo Tolentino no. Ang maayo kayo mo Atong organist na sa Oasis of Love community no. Amen. Din pa man akong sister wife. sister wife no, si Maripel Molinas Cebuala diya sa Puro 4 maing pagpaminaw sa tong programa sa kahanginan. Mao na mga igsuon nga dula di ay nga authority ang bana ug asawa ngadto sa usag-usa. Tungod kay was gani nga mailalom na kamo diya sa kinabuhi nga minyo, buot pasabot nga authority sa bana ana pod sa authority sa asawa. So kamo do magplano unsa ang makapalambo diya kaninyo. Kay usahay brother Jan usahay makatagbo ta nini no. Dunay mga banag asawa nga ang bana ray masulod niya ang asawa under kayo no. Amen. Doon na po Doon na po under kayo ang asawa sa iyang bana. oh, Kanang kitawag og takusa. ay tawag under Risaya. Kanang bang under mas Risaya. na under no ng bana sa iyang asawa. So buot pasabot nga
kinahanglan di ay magsinabtanay, no? Mao gani pinaka espesyal na nga ipasabot sa tong Ginoo nga kinahanglan nga ang babayi dili mangander diya sa iyang bana, ug ang bana diya sa mangander diya sa iyang asawa, kun dili magsinabtanay di ay ingon nga si Kristo ang ulo diya sa simbahan. Ug Dili pot pasabot pod nga kanang ang bana mo'y sundon, dili tanan kanang iyang gimando sundon nimo pananglitan kanang mga daotan di pod na yes. kinahanglan mo stand pod ang asawa. So ako sa timbaya, no? Itong igsuon diya sa Sambuanga del Norte, si Ariel Sandagan, may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan, no? So, ikatulo nga, impose authority nga gatag ni Kristo diya sa iyang simbahan, kanang gitawag nga master authority over helper, no? Kanang gitawag nga katungod sa agalon ngadto sa iyang mga sulugoon. So, naakini sa Biblia mga igala, nga dunay pagtahod usab sa mga agalon, nga diin kining ang mga sulugoon mutahod ngadto sa agalon. Now sama kita nga sulugon usab kita sa Dios, mutahod kita sa Dios. Asa ka na mabasa mga igala? Naa ka na sa Titus kapitulo 2 9 hangtod sa 10 mga igala, mga sukintig paminaw. Titus kapitulo Titus kapitulo 2 9 ngadto sa 10. Versikulo 9 ngadto sa 10. Jis. So atong basahon mga igala, mga sukintig paminaw sa kahanginan. Dugang timbaya nato no sa tanaw sa tong live stream si Ariel Sandagan ug adlaw Brother Rosby no alang sa mga gusto or gusto ma-renew ang ilahang spiritual life do na kitay prayer meeting fellowship ug mga adlaw gikan alas 9:30 sa kabuntagon hangtod alas 12 dito lamang sa Mother of Mercy Academy Gymnasium. So, ato ng pagabasahon ang katong bersikulo gikan sa Tito kapitulo 2 nga 9 ngadto sa 10. Tambagi ang mga ulipon sa pagtahod sa ilang mga agalon o sa pagpahimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat, hinunua, magpakita sila nga buutan kanunay ug matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulon-an mahitungod sa Dios nga atong manunluwa. So klaro mga igsoon, nagiingon sa Titus 2:9, nagiingon mga igala nga gamita, no? Versikulo 9, nga gamita ang mga maayong pulong nga dili masaway ug maulawan ang inyong magkaaway, no? Tambagi ang inyong mga ulipon sa pagtahod sa ilang mga agalon o sa pagpahimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag, no? Sa ilang mga agalon, ni mangawat, ni magpakita sila nga buutan kanunay og matinumanon. So mao kiligsoon nga isip pod sa mga gitawag nito mga sulugoon, no? Diya silang agalon sa buot pasabot, no, nga nagpakita kini nga authority nga tahuron di ay ang agalon nga dili magtubag-tubag, dili mangawat, so unsa pa, dili magbugal-bugal, no? So kapasidunggan mo na mangisuon ko ni Kristo kay usahay ang agalon, no, tubag-tubagon diya sa ilang gitawag nato nga mga sulugoon, no? So mao kinigsuon ko ni Kristo nga authority ni kini gihatag sa Dios diya sa iyang simbahan nga dunay mga agalon ug duna po'y mga sulugoon. Kaya dili man pwede tanan mahimong agalon, Brother Jan. No? Amen. Kay paklaro mo lang sa tong Ginoo. No, iya ka nang nga diin dunay sulugoon ug duna po'y agalon. Nga diin kining sulugoon mo respeto diya sa iyang agalon mga higala, mga sukintig paminaw sa kahanginan, no? Ikaduha nga authority nga gihatag sa Dios kanang gitawag accepted authority, no? Ug kada mga igsuon kining accepted authority nga gihatag sa Dios
No siyang simbahan kay gitawag civil authority. No. Kinahanglan ang tanan magtaod sa mga punuan sa lungsod, kay walay pamunuan nga dili tinugutan sa Dios. Ang mga kagamahanan karon tinukod sa Dios. Busa ang mosupak sa kagamahanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayud. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan, niadto nagbuhat sa maayo kun dili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon kahinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kun magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kanila, kay silutan gayud kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios ug sila'y magpahamtang sa kasuko sa Dios niadtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tahuran ninyo ang mga punuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundi tungod sa konsensya usab. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Subot mga igsoon nga doon na di pagbuot no. Pagbuot usab kini sa Ginoo kanang gitawag nato nga civil authority nga diin ang mga katawhan no musangon ngadto sa mga panggamhanan. Tungod kay kung ato ko nung supakon gisupak kuno po nato ang Dios. So mo na igsoon nga gitawag civil authority nga otoridad nga gihatag sa Dios diya sa panggamhanan. So ang panggamhanan di ay no gitagaan kini otoridad diya sa Dios. Tungod kay alo igsoon nga mapalambo ang komunidad, no igsoon maproteksyonan ang atong lugar mga higala, no kaning community. Nga din mga igsoon ko na ni Kristo makahatag og kalambuan sa mga katawhan. Sa mga igsoon ko ni Kristo nga matod sa Roma 13:1 nga gikan kuno ang gahom sa panggamhanan diya sa Dios. No, matod pa sa gingon sa Roma 13 versikulo 1. Mao lang kinahanglan sundon usab sila. Mao lang igsoon ko na ni Kristo nga diin ang simbahan no mo respeto usab na diya sa gitawag nato mga higala o panggamhanan no kung unsa ang ipahigayon diya sa panggamhanan no kay kaniadto mga igsoon ang state ug ang church no magtiayon kana sila no. So mga igsoon ko na ni Kristo nga diin karon no matod pa sa Republic Act Article Section 6 no the church and state nga ilang panagbulag mga higala no tungod kay nana sila usa nga panggamhanan tungod ang simbahan na namatay gitawag nato igsuon ko ni Kristo o atong leader sa simbahan nga diin mangulo og diha pod sa panggamhanan no sa civil so doon na po gitawag nitong nangulo diha mga sa kaayuhan sa tibuok kalibutan sa mga makatawhan guys lang tahuron no og respetuon og sundon tungod kay ang ilang pagmando gikan usab diha sa Dios mga higala. Amen. Kay walay gibuhat diya sa Ginoo nga dili gikan ngadto kaniya. So ang gahom nga naa sa panggamhanan gikan usab ngadto sa Dios. Gipantay ni sa Ginoo, no? Duha mo. Sumatod pa sa balaang kasulatan pabalik ko og basa Brother Jan. Ayaw paghuna-huna nga dili ka mailalom sa otoridad kang bisan kinsa. Kung imo kining himuon, ang Ginoo sa walay duha-duha musilot kanimo. So mosilot kanimo. Mo na mga igsoon nga dunay authority, no? Ang civil authority kining gitawag triple power of the church. Una, unsa man ang tulo ka gahom nga gihatag ni Kristo diya sa Simon before siya mikayab diya sa langit mga higala mga sukintig paminaw. Una kining gitawag nitong power to teach, no? Unsa ni power to teach? Ang gahom sa pagtudlo mga higala, mga sukintig paminaw sa kahanginan, no? Ang gahom sa pagpanudlo, no? Napangutana igsoon, unsang paagi mahatagan og otoridad ang tao sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So ang tubag ni Nigsoon naa kana sa numero 27:18-20 na nag-ingon og ibabaw og sa ibabaw niya iyang gipandong sa iyang kamot og gihatagan siya og katungdanan, no? Pa ko nahimong kaabag. So mo na mga igsoon ko na ni Kristo, doon na kanay mga katungdanan, no? Bisan kaning gitawag nato mga lektor diya sa simbahan, no? Before na sila mo yaw diya mga igsoon ko na ni Kristo o mubasa sa mga basahon mga igsoon, pandungan usab na sila mga higala.
So mo na mga igsuon ko ni Kristo, so dunay authority, no? Ang gihatag ang Dios. So dili di tanang nagwali sa mga balita dunay authority, no? Mo na mga igsuon ko ni Kristo, matod sa unang Timoteo 4:4 nagpandong kanimo ang ilang kamot ug ang kadagkuan sa simbahan. Ug kaning kadagkuan sa simbahan mga higala, mao kani ang matumangkaparian ng mga obispo. Kaya ang obispo naman ang dunay katungod sa pagpandong igsuon nga pag-ordain nga mahimong usa ka pari mga higala, no? Mao nang timan-an kanunay matod pa sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 nga katungdanan sa mga obispo, no? Mao na igsuon nga obispo di ay ang tinuod nga magpandong diya sa gitawag nato nga himuon og pari mga igsuon. Kay matod pa diya sa balaang kasulatan buhat 15 bersikulo 6 atong mabasa ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom sa paghusay nining mga butanga. So take note mga igsoon nga dunay mga apostoles ug kadagkuan sa simbahan. So lahi ang apostoles, lahi pa tong kadagkuan sa simbahan. Kinsa maning kadagkuan sa simbahan matud sa unang Timoteo 3:1 sila mga obispo. Mao na igsuon ko ni Kristo sa atong simbahan dunay kay diocese, no? Nga atong diocese nga bishop igsuon si Most Reverend Raul Dael, no? Matod pa atong pinalanggang obispo. Nga di igsuon siya lang ang makapandong di aron mahimong pari. No ako sabi timbaya brother Jan atong si Sister Jima Trina, no? Nga naga-tune in sa itong programa sa kahanginan, no? Brother Jan, karong panahon, daghan na gyud ang nagsangyaw di sa mayong balita, no? Amen. Kung sa'y pangutanon ni asa magagan sa otoridad nga nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, kinsa nagsugo nimo? Ang ilong tubag, Brother Diyos, kasagaran, wala ko nagkuhan ng otoridad. Ang akong gida, pulong sa Dios. Wala igsuon ko ni Kristo, no? Nga diin nagdala sa pulong sa Ginoo pero walay otorite. Gamitan din ng mga pulong, ang dili mo dawat sa pulong sa Ginoo, laglagon sa Yes, Sodoma ug Gomora. So mo na ilang Papugos o paminaw ang kanang tauhan, isangyawan. no? Kung imong lantawon igsuon di sa ikadong Samuel 6:4, no? Kung imong lantawon pag-ayo, ang katong gibuhat ni Usa, no? Wala siya authority. Unsay nahitabo ato namatay siya. Unsa may hitabo niya to igsuon ko ni Kristo. Unsa may hitabo ka na bang mabuhat ka og gitawag nato og move, no action nga wala ka sugua sa Ginoo. Unsay mahitabo ngadto kanimo sa ikadong Samuel 6:6 hangtod sa 4, si Usa to atong lantawon samtang samtang ang arka sa kasabutan giguyod sa mga baka, no? Kung imong lantawon unya ang arka sa kasabutan na adto ang sungkol ni Moises ang pulo kasugo na adto ang kirubin nga larawan. Unya igsuon gikarga kadto sa mga baka. Unya si Usa no kay nagitawag nagprosesyon man to mga higala no atong lantawon. Unya ang baka kalibang nabaliktad ang iyang tiil baka nang gigihawoy. Unya igsuon gikapuyan ang baka na lupog. Sa barang lain terminology sa nalupog brother Jan, natumba igsuon ko ni Kristo. Unya unsa gibuhat ni Usa? Iyang gihawiran no aron dili matumba ang baka. Nya igsuon ko ni Kristo unsay nahitabo ngadto kaniya pag humanaghawid namatay si Usa. Ang pangutasayop ba ang gibuhat ni Usa nga diin aron dili matumba ang arka sa kasabutan. Ang tubag, Brothers Bay, dili siya sayop tungod kay gusto ni pabarugon ang Yes. baka aron dili matumba. matumba. Apan ang nakasayop ato, Brother Rosby, wala siya otoridad. Wala si otoridad. Sa pagpabarug sa baka. Yes, tungod kay ang dunay authority diha igsuon ko ni Kristo diha sa pag-arsa sa o paghawid diha sa arka sa kasabutan kadto naman mga pari nga Levita. Amen. Mga pari nga Katulad sila, Levites, mga pari nga kaliwat ni Levi. Levi. Mga Levites mga higala. Subuot pasabot nga ang iyang intensyon maayo pero ang pangutanaw kay wala man siya authority, subuot pasabot namatay siya. buot pa sa Automatically namatay. buot pa sabot, Brother Rosby, kato nga panghitabo ang kinahanglan di ay dunay otoridad nga magpabarog sa baka kato nga pari nga Levita. Yes. Sumuo na mga igsuon ko ni Kristo nga diin katong nahitabo kang Usa namatay siya diha tungod kay wa siya authority bisan maayo ang iyang katungdanan kay mao man ang gibuhat sa mga igsuonan kay daghan mga missionary karon no mga magsasangyaw no mga mag-evangelize diha no tung pangutanon ni asa gikan sa imong otoridad nga nagsangyaw sa mayong balita agiingnan man ko sa Biblia diha sa Marcos 16:15 nga panglakaw ko pagsangyaw kamo sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana, sila ba ang gisgutan diha sa Marcos 16:15?
nga ang gitagaag authority sa pagsangyaw diya kadto mga apostoles. Amen. O niya katong sakop diya siyang simbahan. Bisan ang pagpamunyag, bisan ang gitagagat tungod na magbunyag sa Biblia pare. Namunyag-munyag na po sila badal dyan. Amen. So buot pasabot mga galang mga sukoy tigpaminaw sa kahanginan, no? Kanang pagbuhat ato og action nga wala tayo authority gikan sa Dios, walay apostolic succession, walay pagpandong gikan sa mga kamot sa mga obispo, buot pasabot nagbuot-buot ta og action nga wala ta sugua sa Ginoo. Ako sabi timbaya, no? Nung bayaw diya sa Puro 4 si Sir Albert Alemorina Cebuala, may pagpaminaw. Sister. Yes. O diyan pa man diya sa nung no si Sir Los Mindo Gulpi, no, din pa man ni Ma'am Gulpi da sa Talisay may pagpaminaw, no, Ma'am Jeanette Gulpi may Atong pagpaminaw. kaubanan gyapon sa Oasis of Love Community. So man igsoon nga klaro og tataw ang giingon sa balaang kasulatan nga diin dili day tanang atong klarohan brother dyan nga ang simbahang Katoliko dunay apostolic succession. Amen. Unsa man ang apostolic succession? Authority kagikan kay Kristo gihatag sa mga apostoles, gihatag sa mga obispo kaparian o gihatag na igsuon kay Kristo sa tanang ang mga laiko magsasangyaw diya sa simbahang Katoliko. Episo 2:20 gitukod kamo sa pasukuranan sa apostoles. Ang mga obispo, unya kinsa may nagpandong sa mga kaabag ang mga pare. Mo na mga igsuon kay Kristo. Connection kini. Amen. Tungod kay ang simbahang Katoliko mga connect gyud ni mga higala. Kay sa akong pag-observe Brother Rosby ang kanang kaabag, lector, choir o katungdanan sa simbahan, dili ka makagunit or di ka makaserve kung wala ka ni pagtugot or pandong sa pare. Yes. So muna igsuon ko kasi mo lang daghan mga katawhan karon nga nagsangyaw-sangyaw na lang bisan walay otoridad, no? Bisan kini nga to kay igsuonan nga mga pastor wa man gyud ni otoridad diya sa pagsangyaw sa mayong balita. Kinsa may authority nila, kinsa man ilang magsangyaw sila sa mayong balita, no? Unsa man ilang rason mga igsuon nga nagwali sila. No, nay pangutala nga, kumusta katong nagsangyaw sa mensahe sa Dios apan walay otoridad o wala sa matuod nga pundo kag gitugod sa Ginoo, diin sila gikan og katungod sa pagwali. Mao kani tubagon igsuon nga asa na sila gikan sa katungod sa pagwali, naa ka na sa Pilipos 1:15. Gumikan ra kana sa kasina ngano nagwali sila sa mayong balita. Atong basahan brother diyan. Pilipos 1:15. Ako sabi timbaya diya sa Sambonga City akong uyuan diya nga Knight of Columbus, no, si brother Ajiri Surim anit may pagpaminaw sa tong programa sa kahanginan. So muna igsuon ko na ni Kristo ako sabi timbaya sa baligyan sa Sambonga del Norte, no, swatter, no, good combination kay mga higala mga sukintig paminaw sa kahanginan, no. Muna igsuon nga kasina mao bitaw ni daghan na ang mga puning kasina na nagwali ang isa, nagwali po ng isa. Ang pagutaasa na gikan ng otoridad. Muna ang question niya mga higala, nga wala maganagikan sa pagpandong, no? Gikan igsuon ko ni Kristo sa otoridad nga apostolic succession, no? Only the Catholic Church, no, na dunay apostolic succession nga makahatag ni mga higala. Muna mga igsuon ko ni Kristo, niining tawhana, mga tao nga nagsangyaw karon. Ano bang pulong pagsangyaw ba? Nag-evangelize bisan wala sugua, daghan kay maigsoon. Kung imo lang tao na magsaka-saka yung sangyaw sa pulong sa Ginoo. Nagsangyaw kuno sa ebanghelyo pero wala authority. Mawat igsoon ko ni Kristo bisan nagsangyaw sila naaka sa Mateo 7 bersikulo 22 nga nag-ingon, daghan niya ang muingon kanako Ginoo, Ginoo. Dili ba sa imong ngalan nagsangyaw kami sa mensahe sa Dios? Tion Si Jesus sukad sa sinugdan kung kinsa ang iyang gihatagan og otoridad sa pagwali. Sumatod igsuon ko ni Kristo sa 23 nga nag-ingon. Matthew 7:23 mao kini tubag ni Kristo sa mga tawo nga nagsangyaw-sangyaw, no. Mingon na atong Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamo, mamumuhat og dautan. Iyaw mo igsuon, no. Klaro sa tong Ginoo nga diin wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mamumuhat og dautan. So giklaro gid sa tong Ginoo nga dili gid tanang tawo gitagaag otoridad sa pagsag nga ang gitagaag otoridad niini mga igsoon labi na especially sa pagpamunyag katong mga pari. Mateo 28:19 presbyteros ta sa Greek, sa Latin sacerdotes. Mo na igsuon ko ni Kristo, no, wala man nagsugat tong Ginoo mga pastor pamunyag mo mga pastor, mga ministro pamunyag mo, mga gala mga sukintig paminaw mga pare. Ako sabi timbaya, no,
si Tabong Limorinas Tubia no maing pagpaminaw sa itong programa sa kahangin. Diin pa man kang Rula Aguilian no maing pagpaminaw sa itong programa sa giparehag uno sa so sa gingon sa itong Ginoo. O gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iyan ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. So gihimong ginghari ang mga pari no mo na igsuon dili ginghari ang mga pastor. Kay tungod kay si Kristo pangulo man siyang pari gala mga sukin tigpaminaw sa kahanginan. Nga diin ang kaparian no maulang kini ang dunay magisterium authority no ang simbahang katoliko nga diin igsuon authority gikan sa Dios no nga diin igsuon matris up diini sukad pa gikan kay Kristo sa mga apostoles sa mga apostol no sa mga tinun-an mga disipulo nato sa kaparian hangtod karon mga higala no collection kini igsuon dili kini maputol hangtod sa hangtod mga higala so mo igsuon ang unang gahom nga gihatag ni Kristo di po siya mikayab gadto sa langit ikaduha igsuon ko ni Kristo kanang gitawag nato igsuon ko ni Kristo no og ikaduhang authority nga gihatag sa Dios kanang power to govern no kanang gitawag og sa Tagalog pagkampangyarihan ng namumuno no kanang govern mga igsuon Kapangyarihan sa pamumuno. yes kapangyarihan sa pamumuno mga higala no kanang gitawag nato nga sa baling Bisaya sa namumuno kanang gitawag nato igsuon Panggamanan. no kanang gahom sa kana Sa pagpangulo. sa kuan paglingkod no o paglingkod sa laing terminology sa Bisaya anak ni ana brother Jan no kaling pamumuno no or kaling gitawag nato nga atong presidente nagkuan man na gitawag nato og naglingkod diya sa iyang gitawag nato nga trono nga buot pasabot naghatag usab og mga balaod nga naghatag sa simbahan niya nga iyang gitukod og gitawag og power to govern no kanang gahom sa paggitawag nato na may gitawag nato nga terminology ng pamumuno sa Bisaya brother Jan no unsa ni sa Bisaya ning pamumuno so kaning gitawag nato igsuon Gahom sa pagpangama. pagpangama ako sabi timbay ako igagaw diya sa Cebu si Duna Alihabo maayong pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan unang Korinto kapitulo 10 versikulo 33 Awata ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang no kanang gitawag sa Tagalog namumuno no kanang leader so mo na brother John sa English pa leader mga igsuon ko na ni Kristo leader kini igsuon nga diya sa simbahan dunay leader kanang dunay leader sa simbahan pod nga gituko ni Kristo dunay poy leader Amen. mabita igsuon ko ni Kristo nga dunay tay Santo Papa no tungod kay ang atong Santo Papa mao kining leader diya sa simbahan vicar of yes Christ. mao connection bishop of all bishop no vicar of Christ tungod kay igsuon ko na ni Kristo no ang atong papa amahan gikan diya sa Latin nga amahan yabot pasabot balaan nga amahan Santo Papa no kaya ang simbahang Katoliko doon naman tay 266 sa Santo Papa sugod kang San Pedro karon ni Pope Francis mga higala Amen. so doon na tay abalaan nga amahan nga gipili diya sa Dios nga mangulo diya sa iyang simbahan no matod pa igsuon sa balaang kasulat mo ng Santo Papa gitawag siya amahan gitagaan siya gahom atong basahon ko brother Jan diya sa Isaiah 22:21 Isaiah 22:21 pabor ko og basa brother Jan no? ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga no ang atong leader mga igsuon wala nagsukat sa 19th century 18th century kundi diha pa lang sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan sa una pagod nga mga siglo mao kini igsuon nga matrace up gayud bisan pa sa klaseng kasaysayan standard reference no ng atong simbahan doon na tay mga leader diha pa no kaniadto pa karon mga igsuon kinsa may mga leader na karon nga makatrace up no walay laing simbahan nga makatrace sa balik sa mga apostoles
kundi ang simbahan lamang ng Katoliko. Mao bitay igsuon kanang Roma mga igsuon ni Kristo naa diya ang bukog ni San Pedro, no? Kana igsuon ni Kristo kadtong mga bukog sa mga apos ibuot pasabot diya sa tong Ginoo kanibang pagbasa og Biblia kinahanglan dili pugdit-pugdit. Mao Diyan ka atong na- sabton kini. Buot mang pasabot niya kung magtawag tag-amahan sa kalibutan sayop na kini. Ngano ni tawag ba silang amahan silang amahan? Amen. Kung sabay tawag silang amahan, uncle. So gitawag na lang tatay sa English father. Igsuon ko ni Kristo ang gipasabot sa Mateo 23:9 nga ayaw ka mo pagtawag din sa kalibutan og amahan kay doon na lamay usa ka amahan nga ato sa langit. Wala ay ang amahan. Nga buot pasabot nga dili ka pwede mo tawag Dios amahan diri sa kalibutan kay doon na lamay usa ka amahan nga ato sa langit. Tinuod ba na? Nga atong kaparian ni tawag batag amahan nga labaw pa sa Dios amahan. Wa man tani tawag Dios amahan sa mga kaparian. Unsa may gitawag nato ngadto kanila, nitawag silang amahan tungod amahan sa maayong balita. Amahan sa katilingban. Yes, amahan sa katalingban. So mula mga igsuon ko na ni Kristo, gitawag sila, bisan gani si Abraham, gitawag mga siya og father of all faith, amahan sa tanang pagtuo, no? Of all nation, pagyod, sa tibuok pagyod nga nasod mga higala. Mula igsuon nga, dili, gyud sayop, Buot pasabot ang pagtawag og amahan. buot pas Unya, unsa pa? Matod sa balaang kasulatan, mitawag og amahan, di mo't pasabot nga katumbas na pod sa Dios amahan. Amen. Wala igsoon nga usa ka na ka huyang nga baruganan tungod kay mao man na lang ako sa permente brother Jan nga anong tawag tag amahan diha sa atong mga pari. Ang pangutana sayop ba ang mutawag og amahan sa itong mga kaparian? Ang tubag igsoon dili. Tungod kay naa sa balaang kasulatan bisan ang pari tawag og amahan. Nga ako sabi timbaya di sa Kikilo Southern Leyte si Riz Pelizarta del Monte may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan. Mao na mga gala nga atog yung klaruhon pag-ayo pagtuo mga igsoon, no balik kita sa tong topic nga authority, no nga ang simbahan lamang Katoliko ang dunay authority, no bisan pagbali-balihon igsoon nga dunay authority ug maka-trace up diini balik nga mo na igsuon nga dunay pagpandong mabitang tama nga buot pasabot igsuon ko na ni Kristo nga amahan mahimong amahan gihatag ang gahom mangulo diya sa simbahan nga iyang gitukod no ato sa bitimaya si Brother Angelo Vicente no ato mga kaubanan diya no sa mga Katoliko no mo na igsuon ko ni Kristo to tulo mga igsuon nga gitawag nato nga gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan to power to sanctify. Kanang gitawag og gahom igsuon ko ni Kristo nga makahimo ka natong santos, no makasanctify ka nato mga higala. No, unsa may mga rason, no unsa may pamaagi, mga formula nga makasantos ka nato diya sa simbahan. Ako sa bitimbaya si Daisy Magaliano, no nagpaminaw sa itong programa sa kahanginan. So igsuon ang simbahang Katoliko doon na tayo mga sakramento. Mabitag igsuon nga ang pinakalang sakramento sa bilog sakramento siyang simbahan. Mao lang simbahang Katoliko doon ay mga sakramento nga makapasantos diya sa kinabuhi sa tao. Mao lang mga igsuon ko ni Kristo nga atong balikon nga ang simbahang Katoliko doon tay magisterium authority nga buot pasabot, no nga authority diya sa simbahan o nga authority mga higala. No ako sa timbaya si Edwin Abila Luna, no mo na brother Jan nga atong klarohon gayud nga mao bitaw si Kristo dili tanang gusto niya nga tao pasangyawon. Amen. Kaya niya gusto nga magsangya og lahi nga ebanghelyo. Di siya gusto nga magkatibulaag. Magkatibulaag. tungkol sa Klasik-klasik interpretasyon Yes. sa Biblia. Kaya giingon man sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 20, no private interpretation. Mao nang daghan gyud yung mga tao magdadalag Biblia kay tungod silang kaugalong pagsabot, mauna nga magkatibulaag. No own interpretation naman. Pero igsuon ko ni Kristo daghan na ano giklaro na sa tong Ginoo nga kanang mga tawhan nga nagsangyaw nga walay otoridad nga gikan sa Dios nagatuis kana sa pulong sa Ginoo. O kanang mga tawhana no nakaandam na ang kalaglagan ngadto kanila di ni paghukom mga gila ang Biblia niini ang nagsulti naa kana sa ikaduhang Pedro 3:16 pabor kog basa ba diyan ikaduhang Pedro 3:16 ako sa bitimbaya ato higala sa live stream sa Facebook si John Ray Suarez Bacos Edroso
hinaw sa itong programa sa kahanginan. Ikaduhang Pedro. Tres, 16, Brother John. Kining mga butanga Suon ko ni Kristo ato kining mahibalan nga ang pagsangyaw sa mga balita kinahanglan dunay apostolic succession nga dinigsod otoridad nagika ni Kristo sa mga apostoles sa mga obispo kaparian nga dinigsuon ko ni Kristo usa ka otoridad nga gitawag nato igsuon ko ni Kristo og authority nagikan diya sa Dios. Ako sabi timbaya nga diya sa Baligyan Zamboanga del Norte no si ex-kapitan Hini Dalura, may pagpaminaw sa itong programa sa kahanginan, no? Mo na mga igala mga sukintig paminaw, mo ka ng magisterium, no? Tulo kaligi ang simbahang katoliko, unang ang tradisyon, ang magisterium, o gitawag nga Biblia. Simbahang katoliko, di man lamang Bible alone, Brother John. So mo na nga, natay tradisyon, ang tradisyon, letra po letra nga mabasa sa Biblia, atong basahon balik, atong masabtan, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 atong mabasa letra po letra ang pulong tradisyon sa balaang kasulatan. Therefore, brethren, stand fast. Sa manuskripos na 35,000 kalibro. Nonya ang simba ang Biblia nga nakompile 73 books na amang sobra ni anak mga higala. Mao lang naa ka na sa Vatican Library. Muna igsuon nga diin dunay mga tradisyon nga diin nakuha mga higala. Nga diin wala na apil sa balaang kasulatan. Mao na igsuon nga dunay pruweba ang simbahang katoliko ni ana. Mo na igsuon nga din atong lantawon pag-ayo mga igala mga sukintig paminaw nga kanang imong pundok ba nga imong gipasakupan karon naa ba na authority gikan sa Dios sa pagsangyaw sa mga balita. Mo na igsuon nga dili lang ang Espiritu Santo naa kana sa Juan 16:12 hangtod sa 14. O ang Espiritu Santo maoy magtudlo kaninyo sa kinatibuk-an nga kamatuoran. Mao lang ang Espiritu Santo asa man naa sa simbahang gitukod ni Kristo. Gipanayag 2:7 nga pamatian ninyo ang Espiritu Santo nga iyang pagalawason. Ako sa bitimbaya si John nga Cliero Servo Luison no. Og diin pa man kang Brother RB Magaway diya sa Davao, no? May pagpaminaw sa itong programa. O, nagsuon, kinapapas naman itong oras, no? Inaot, nagsuon nga, kaya itong programa sa kahanginan, makahatag sab kaya itong giya, no? Nga di nagsuon, makabalo kita sa pagtulunan diya sa simbahang katolik. Kinigya po ni ubos nga alagad, si Brother Rosby Alihabo, yung regular anchor nitong programa, matag Sabado. Itong special greetings